Kaning tanaman na guys ba? Disar gunin ako nakuha oy. Nalimot naman ko ani guys. Dugay-dugay na ninako guys. Mulabong naman mapuspos naman kay gumikan sa bawd ba. Ako dyan nigagwantahan og observer guys og unsa dyan nga matang sa buwak. Medyo kailaan Unja wara da mga guys nga niabot nang akong gipaabot ni buwak lagi sidya. Unang taas man kayo og kanang stock mao na nga ako jud na sidyang gibutangan og usok. Mao ni siya buwak guys Cute kay nga buwak. Daghang butay guys na ang naghang pangkaayong singaning bubukare guys. Mura manig similar sa orchids. Kani guys niwang ni kaadyo nindot na kay tan-awon as labi og maatiman bitaw pag-ayo. Lami madi kay tan-awon guys O kinsa may nakailaan ni guys nga tanom. I-comment naman niyo sa ubos kay wa jud ko kailaan Murag diha man ni sa umat na kuha guys. Ako lagi kahilig man kog tanom, ako lamang pang kuha-kuhaon lagi. Mao ni siya. Ang gibutang kalabo guys kay ron dili siya dapuan og mga mananap. Nya gibutangan day nako og release nakabuwak na guys Wow. Comment lang unsa ni nga buwak og kinsay nakailaan kay wa jud ko hibaw sa buwak og unsa ning pangan ani. Pakudak ta guys. Nice sa ilang kuan guys, mga tanaman. Di lang tayo sila masuko yung magpa-view pud ta. Hello, ma'am. Ni kudak ra ba ko, ma'am ha? Ni view? Okay ra? Basim ba og masuko? Ay, ang tagyan sa balay, ma'am. Guys, akong gipananghiran kay mura mo kog na-acting aring unahan. Buntag pag sayo, guys. Sayo kog sorsoy. Mao yan akong nakita ni guys, Wow, anindot nga mga bumbilya. Kining bumbil guys, bisag karaan wag yun ni siya maiwit. Sa pag-atiman man tingali ni oy. Unsay gibubo ni mo ani ma'am? Ihi jud no? Wow. Pero magbaligya po ka ma'am. Di ma'am, pamaligya kay kanang yat pod baka bawi potas pagpamubo ba. Filterisiraan dili no, ihi ra. Lami Murag imurang bay ani mo'y daghang bumbilya. Di wa jud magpungpong. Kuan man gupod ning
kini mananom para naho mura mga bugho pa ni ubang tanom no. Kung daghan kag tanom kay murag magkalandrakas. Ganahan sila og init. Muluwat na sa og init. Bantang ko sa init ba? Mutuo po ka ma'am nga ang mga buwak makapataas sa kinabuhi. Hala. Mutaas imong kinabuhi ani mga buwak ma'am unya ag imong hunahuna ba kuan man god. Hoy, miga asa man ka? Malipay na magbubuwak. Oo. Napa madihang buwak sa ludyo? Ay, ilang minchi na to. Pila ra may sugilanon guys sa akong pag-uli. Mao nay ako ang nakita guys. Nangitagami og manindot nga sudan sa amo ang igagaw guys. Og nagpasalamat ko. Shout out na lang nila guys. Nila ni Alan og ni Nini Nangkil sa ilang paghatag namo og maayong sudan. Salamat guys. Bye-bye.